Handumanan sa usa ka suliran. May adlaw kay natong tanan, karong adlaw mo balik ko sa barangay hall. Kay wala man ko nadawat sa pagkabarangay tanod, so karon mo balik yun ko sa barangay. Kay gusto ko mo apply og BHW. Kay naka-uniform naman ko, imposible nga dili gyud ko madawat. Kay gahapong adlaw nidong ko dito sa amo ang barangay kay mga apply ko og barangay tanod. Pero nagduha-duha man sila og dawat nako kay dili ko nuko ang ayan nga mahimong barangay tanod. So manang karong adlaw mo balik ko para dili gid sila makabalibad is nag-uniform gyud ko daan.